Sus, magali nga. Wag ulod ning ako ang mga tanom kay atong ni agi partiga nag-ulod. Asawa na ko nga kung naay mga babae. Masuko nuod. Masuwa ha. Nga kanang mga babae amigar man na. Suko-suko man ni siya no. Bahala siya eh. Apa yung pangahol ko da kay one night one. Sabi ko. Sama sa ni panguha ni Rael puro man ipasa ng iyahang pangahoy kahapon oy. Saan man ipaglukot ani nga. Asa mo tong kawhana? Pakwaon ko tong mga uga nga kahoy oy. Maugmaan ko ani ginaling di yun nimo. Manuktan. Day. Saan Saan mo yung gibuhat day? Ha? Mga basa puro imong ipanguha nga kahoy gapon. Saan man ipaglukot? Paano na yung siga lagi? Kas pangahoy nga to oy. Kanang uga. Mga nasa ko day ha? Bantay gahay na mo pangahoyon ha. Kanara ba tayo silingan ha mga igat kayo Rael. So sa ila lang ulag bitro mo sila kot kay sila igor nila magpa-tancing. Bantay bitag. Mayaka ka paran ka diha. Di lagi. Di ko matintal. Ha? Nasa ko day ha? Matilyo jud ko na dong. Dambi, akong bana, oy, naglagot ko. Ano man? Sige ramig lalis anang espering, hoy, maglagot ka. Adi, gawin sa smiring hoyon, pat. Habaldo, Rajud Permi, wala na yung labot lang yung adlaw. Ano? Wala lang, habaldo, galing sa baldo, Rajud lang. Lalo ba kay Domingo, Haldo? Kapoy na kayo magsigit ang espering, hoy, ay, labi na, idar-idaran na. Wala, ay, gagong, dong, alindere. Ali diri Dong, sige na. Adi, agilan ko. Bati na ba na mo agira? Di mo hapit makagaba na. Dong, ali na dere. Ali ba? diri dong. Sabak ka diri. Sabak diri. Sabak mami. Asa mo sabak ninyo duha mo? Sige, dere, ali dong, sabak na dere. Sabak. Adi lang ko mga hoy ra magkaraban niya. Pasukan ang asawa. Nadi kay sawa? Naa. Wala man diri di wa kay sawa. Iya ko di banda. Ubak kan. Kulba din na. Makulba ka na. Hinay mo oy, hinay mo. Maumag na sa mong agtang. Lagi mo. Asa mo? Sabak na dere. Mura jud pipi dong. Hain mo ni Israel oy. Mangha ko ni siya kahoy nga uga. Saan na marang orasa? Wala nakauras ka pin. Asa man to nangahoy tong tawhana to sibo? O jud balik. Maapasan ko lang ng tawhana ron. Aw. Madukdukan yun ang agtang niya puting pagka atas abanti ng agtang niya. Madukdukan lang ko martilyo. Pabuton ko ni kadiyot. Basta di ni maabot. Pasensya ha kita dong. Kay madukdukan ko yung agtang nimo. A few moments later. Unsa man imong agtang dong mura mag-agtang sa pipi? Ay, asa niyo umbana de? Ha? Ay si punta ng bana. Kana kay wala mi dire, wala mi bana. Bawa. Sige, tagsarap bitaw ni. Mas guwapo sa kong sawaro da dili. Dili lagi. Tuwan ko ba? Ha? Dili. Asa man ni? Dalawa. Ingon ka man. Atubang ka ning duha ka babae noon. Kay ko ni ron. Nya kurti pa nimong dumog-dumog ang mga bilahan ng mga bihana. Nya humot. Mutumot yun ay. Aw. Sa man ning bikog na lang imo. Ning bikog na ba na? Ila ra kong kitawag day kay ila ko nung gipadool ba. Ya, padool. Sa mas miringoy ka ning duha? Aguanta ka. Unta. Ning bikog na na. Kaya ako na. No. Nang uuwa na. Dokon ko na ning uuwa na.